Patay ang tulo ka mga gituhuang motor napper human nakigpinusilay sa kapulisan atol sa hot pursuit operation sa Midsayap, Cotabato. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa video nga kuha sa netizen, makita kining usa ka lalaki nga namusil sa usa ka motor nga misutoy og dagan sa kadalanan sa Midsayap, Cotabato mag-alas 2 sa adlawon Biyernes. Taud-taud, makita nga gisundan kini og usa ka police mobile. Ang maong pagpamusil, usa di ay ka blocking operation sa Midsayap Police, batok mga misibat nga tulo ka sakay sa moong motorsiklo. Sumala sa kapulisan, naharang sa checkpoint sa barangay Poblasyon sa Libungan, Cotabato ang mga sospek. Apan kalit matud pa kining namusil sa kapulisan ug miikyas padulong sa Midsayap, hinungdan nga gigukod sila sa kapulisan sa Libungan nga mialarma sab sa Midsayap Police kalabot sa pag-ikyas sa mga sospek. Didto na nakuhaan og video ang ginukdanay. Na corner lang ang tulo ka mga lalaking sospek human aksidenteng natumba ang gisakyang motorsiklo sa barangay Sadaan sa Midsayap. Apan namusil gyapon matud pa mga sospek sa may responding pulis ug naigo sila diyang mibalos og pusil ang kapulisan. Gilayon silang gidala sa ospital, apan gideklarang dead on arrival gumikan sa mga igo sa bala. Mga sospek matud pa sila sa pagpangarnap og motor. Ay yes po, mayroon po hindi lang sa bayan ng Midsayap, also the nearby, especially itong bayan ng Libungan po, they are one of the suspect sa mga insidente po ng nakawan ng motorsiklo po. Usa sa tulo ka mga biktima nailhan na matud pa sa PNP. Apan ang duha padayon pang ginaila sa kapulisan. Dili matud pa residente ang mao mga napatay nga sospek sa moong mga lungsod. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa mga napatay nga sospek. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.